nasairan nga ang inyo di ay hari Lord Renitor Law mao di ay ang Spirit of Truth, mao di ay ang espiritu sa kamatuoran nga gipadala karon ni Hesus dinhi sa yuta isip hari sa iyang katawhan. Ang espiritu sa kamatuoran nagagikan kana sa Griego nga pinulungan nga but pasabot ni ana pneumatis aletheas, nga ang but pasabot anang pneumatis aletheas usa ka na ka mensahero nga mao ang third member of the Godhead. Atong makita dinhi sa gipamulong ni Hesus nga dili day basta-basta ang trabaho sa espiritu sa kamatuoran o hari nga gipadala niya karon dinhi sa yuta. So daghan karon ang mga tao nga ang ilang gisunod bisan pa gani ang mga member, dunay mga member karon nga ang ilahang mas gituhuan labi nang mutan-aw silang YouTube, tan-aw silang mga Facebook, mga social media, lain nga mga tao ang ilahang gibasihan. So doon na pa yung mga nabatian nga mas ganahan sila mamati sa mga vlogger, pero of course atong nagrespeto ang ilang mga hilig. Pero kung si Hesus ang atong pagbasihan, kana bang mga vlogger mo ay ato ang pamation? Kana bang mga sikat nga mga tao ang atong pamation? So kung tinuod ka nga Kristiyano, kung tinuod ka nga nagtuo kang Hesus, so daghan man karon moingon nga mituo gyud ko ni Hesus, brad, I believe in Jesus Christ. Karon kung motuo ka ni Hesus, dapat motuo pug ka sa iyang gisulti. Kay kung moingon ka nga nintuo ka lang ni Hesus nga wa ka motuo sa iyang gisulti, wa ka mati sa iyang gisulti, matod pa ni Hesus, di na kumpleto, wa na gamit ng imuhang pagtuo. So kung mutuo ta ni Hesus, pamati ang iyang gisulti karon kung kinsa imuhang pamation, kinsa imong sundon. Matod pa ni Kristo diri, I have yet many things to say unto you, but you cannot bear them now. Howbeit when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. Magbantay ka, kay dunay espiritu sa kamatuoran. Atong nasayran nga kining espiritu sa kamatuoran, usa din siya kahari. Kani ana karon, mao na ang inyong hari dinhi sa kingdom of heaven. Nga matod pa ni Hesus, kini di ang imuhang sundon, kini ang imong pamation. Nga naman matod pa ni Hesus, he will guide you into all truth. Ang tanan nga kamatuoran nga necessary sa imuhang salvation ni ani ini nga mensahero. Karon ang uban naman pod nga mga Kristiyano, ang uban nga mga nag-study sa Bible, bisan gani sa pagsabot anang espiritu sa kamatuoran or spirit of truth, maglisod pa pagsabot. Ang uban nagtuo nga dili kuno na makita, invisible kuno na, brad, imposible kung nang imong giingon nga ikaw na. So pag mayngon kag spirit of truth, usually ang atong understanding pag mayngon tag spirit, dili gid makita. Pero kanang spirit of truth nga gisgutan diha ni Hesus, sa atong panahon karon visible na makita na siya. Kay usa ka na ka mensahero, mao ka na ang third member of the Godhead. That is why usual nga gitudlo sa mga kaparian sa simbahang Katoliko, dunay triune God. Nang sa ilahang pagampo, adunay in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So kanang Holy Spirit mao kining Spirit of Truth nga giila nila nga ikatulong persona sa Dios. Okay. So bisan ang uban nga mga relihiyon, mga Sabadista, uban pa nga mga relihiyon, nasayod nga adunay Holy Spirit, mga LDS, local church, daghan karon nga mga simbahan nasayod nga adunay Holy Spirit. Karon ang Holy Spirit nagkatawang tao na di ay og niya na sa kalibutan, og mao kanay imong pamation matod pa ni Hesus, mao kanay imong sundon. Kay kung magkatawang tao na siya, mao na siya ang hari nga most high, nga magatudlo ka ninyo sa tanan nga mga kamaturan. So kung pag-abot sa eleksyon, lain nga tao ang imong gipamati, lain nga desisyon ang imong pamati, dili kining Spirit of Truth, mag buot-buot ka lang og decide, dili ka mo base sa desisyon ni ining espiritu sa kamatuoran,
So dili day ka tinuod nga Kristiyano. So kung sa mga doktrina ug pagtuo ang imong gibasihan ang kanang mga vlogger, unya kining espiritu sa kamatuoran imong gibaliwala. So way gamit ang imong pagtuo kang Kristo. Nga naman, matod pa ni Kristo, He will guide you into all truth. Mao ni magtudlo sa tanan nga kamatuoran, nya tuwa ka na noon namati sa uban. So mao gani karon ang kalibutan. Wala masayon niini nga kamatuoran. Basta ikaw nga nakabati niini, pwede ka nga musukwahi sa kalibutan. Mubiya ka diha nga imong nakasanayan nga pagtuo. Musunod ka diri sa gingharian. So i-text lamang ang imong pangalan sa ato ang numero sa cellphone aron mahimo kang membro sa gingharian o mahimo kang tinuod nga follower ni ining espiritu sa kamatuoran, Spirit of Truth.